and Drama presents Kuan Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini, itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana. Nga matod pagihapon ni Ate Press. Walay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kuan Ako Ang Pasultihon. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa inyong lagad sa kanina, Trifon Morales, and then my partner ka po na ako, Diri Suran, dito yan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer, mga kasama. Always say a prayer. Nga ito, unahon ko, panalangin sa itong darang magagam. Lord, thank you kayo sa mga hatag ka namong grasya, matag-adlaw. Ug ang kalinaw, nga mga ipagandoy, na kanimutan ng isandig na mo, Lord, ang kalinaw sa kalibutan. Thank you kayo, Lord, thank you kayo. O ako din pasalamatan, shout out ako sa kadot, ang Pinya family, and then Salinas family. Na-meet ko kani, na itong di sa Domingo, sa inong tapamay, sa akong pagumangkon, no? Mga Liamido, mga Salinas, na napita sa Ibabaw, Ibabaw, Agus Lapu-Lapu City. Salamat kayo nga itong Naninita Pinya. Ang aking ako itong parinti rin akong pagmangkon, si Gail o si ang Paris, si Vincent Pinya. Okay, umabot niyo kasaldong. Salamat kayo sa inyong pag-imbitar sa ako. Okay. Ug ito sa ko igagaw nga si Rigor nga na mapuyo sa kuan. Rigor Lemiro diha sa mapuyo sa Isla Panganan, Lapu-Lapu City. Kumusta na, Rigor? O sa imong mga kailan na napita, kung suod mo kasama napita. Salamat sa inyong papaminaw. Sa mga Tatoy family, thank you kayo. Ilabi ni Konsihal, City Councilor, Lapu-Lapu City, Muntor Tatoy. Thank you. Okay, bro, ang suwatan po karon ng matahatagan pagtaga, no? Ay pinadakin is usa ka lalaki, nga napatago lang sa nga Mariano. Kinigibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Leksyonan ang atong sender, si Mariano. Kini ako problema bahay na sa kong asawa nga sobra kabadlong daghan kay maglago taon ani niya tungod sa iyang pagkaburak ra kay baba dako kay nigbaba bayana ug kun nganong unsa ka dako yang baba no inani wala ko pagsugod ng tanay dako kay baba nakapuyo ako syudad arang laina puerte kong tatingala kay dito pagkadaghan sa kahibulungan na dito akong nakitaan dito syudad ilang suga arang hayaga electric kong ilang tawgon kung gusto mo nga pasigaon sa bongbong lang kabiton sa syudad ang mga daraga pagkalamis ako titiya alin mo Huwag mo na nangayabang, pataka man lang mo, paghila mo ihangay. Noong sa kong taon mo, huwag mo na tuhaka. uy bamas Kapahong ninyo. ay Mga baraw mo, wala ko pasagilan ninyo. ay Ito, ito na lang nanasaan ano. may abot to sa nga kong cruise nga ng talikod Mariano, ay igo pagtugtog ya. ay masiggan lor sa ko ay Mariano! oh dai Naara magunday ka diha, ito maghaka ka. Abi na kung natukan dito sa kwarto. dai what's the problem At tuwa itong mga taos gawas, kaya ako may gipasangilan nga ngano nagkagubot sila. oh standard mo na mo dai Ha? Sa standard? standard na ba nga ikaw yung makaingon ng nungdan nga magkagubot yung mga tao nito dato kay nay bari mo murag fireworks Kaya lang ay, sukmago, tahinuod ka. Day. Tulili karon diha Day. kan mala ka. Unsa man, bala ka na ko nila. ba na oy naudsa Kaya nga nung mura ka magtuapos sa spikas. wow oy pusta ko taon magaling ko yung kapusta surprise nga numero na ko 612 sabihin noong kontra mo Eh, lang diha ay, ato. Ikay sidol ato. bida sa nimo dai muon man tani mong troubleshooter Hilog ya, ato. oh dai O, asa naman, ha? Wa pa sila mamahawa kay kauso na ko sila balik. Pangrakrakan ko na sila. dai krakan ni mong mego o nyag mo rin diri musod mutago ka Sige tago. Ako ni tago ko, ha? Pabalik ka sila, be. Pabalik ka sila. iso kay kay wala man diri unya dalawan kay ka una Tolawan ko taon. Pabalik ka lagi sila. Pakit-o taga ko unsaon ako sa paglampurnas. oh mauna ron ha nabalik na sila Binuang diha ay. o sila ron nabalik lang ka wato dito Ing naghilantan ko. abong si Tete Ing naghilantan Di ko. kaya to dito. Naunsa mo ka?
Kinsa na? Kinsa na, oy! Namoy ice? Ah! Uy, naam ko. Wah! May ice! Hibaw mong way kurente! Siga laging amo! Inyo ba to? Di ba inyo? Tatad naman ang amugang inyo! Nagtapad! Pwede ay kurente ang inyo? Wah! Basig naputan mo kurente! Oh. Ay, patay. Tinuod ka nga naputlan tag kurinti, Inday? Tinuod ka na? Pasiga ako na ang suga, Mariano. Patay. Yun na, ha? Uy! Wa mo siga! Day! Ingas mama ni mo, Day, nga mutapis sa inyong kurente, be! Wah! Patay. Asa nga mo tapon, Day? Imo mo nang gawin bata, patapon ka ka? Bidasan ni mo, kindot kay karaon mo, eh! Biha libre. Wag yun naluoy na mo. Gagibutlan mis kurinti. Wag yun. Karoon pa na mo nadawat ang notice nga. Disconnection na din ang mga balay taon. Giputlan sa kurinti. Putlan ba dahil sa kausara? Ay, pre. O nga naman ka. Tugon ko ka, pre. Duka ka nga. Istoryate ka. Ang di mo putlan, pre. Putlan na yan, pre. Nga katugi away ni Marimunday gapon, pre. Tigputol man tos kurente, pre. Usa? Oo, pre. Ay, kailan ko atong away dito sa tindahan ni ng salod, pre. Ngano nagkagubot to sila dito, pre. Ay, tungod ba gusto ni Marimunday, pre. Musugot matatong tigputol nga ugma na lang sila mamutol, pre. Basta mabayra lang unta karon. Iya mang giaway. Ay, di pa ganoon ang upan. Kay pwede pa man tato nga makabayad gahapon. Kay ugma na lagi unta. Niya, karon ba kay karon tato na unsa man ikasab-an man ni Munday kay naman noon nga kamo gani no duna gani burn out no. Hinay kay muglihok. Pero ug naa gani nga kanang dili mo kabayad unya putanan. Inyo day putlan. Di perting nagutas tig putol pre. Sirit pito naglakaw pre. Yan ibalik pagkataon pre. Pagkataon nagkana kagdadan sa pusi. Aw katong tanan nga putanan, aw naputlan ko dunong apil. Imbes nga makabayad papunta to sa gihapon. Usa? Si Munday din kay ingon. Ngano naputlan ang tanan. Maulit tong nagyaw-yaw. Pre, mo shout out ko. Munday! Hinampak ang dako! Kini nga akong asawa gud, baro yung gadak ko aning kanahan kusog kay mga yaw-yaw, mga sabaw niya, mura magkurik ba? Unya, kakita niyo gaway kay manungo masayang isig tao. Nya kay minga na bagyo nga akong amigo mayang tungo. Unya, Kapag na. Ikaw na bayuta ka. Manang karon. Kung labayo di ka na kung kumong bayuta ka, manang ka niya. Sorry, Yans. Girl, Abundat is here. Sa tuyo ni mo. Yans, ito ba yung kalalis kagahapon ba? Sinang lukring. Oh, nga naman, buhi pa. Oh, pero nagtinga. Ano, eh? Sa? Buhi pa dahil panuhak day? Huwag ka madutlis akong dila. Mura pa rin palakaw yun ang usoy na. Lako no kong dila. Ha? Gani sungugon ko niya nga, rabiso ko kay kong baba. Unsa di ayan? Oh, ay mauna. Moto akong giingnan. Maghikog pa kas inyo na. Oh, no. Ika brutal ko dahil ni mo musulti, Yans. Magbuwak sa imo, ha? Nga no, palag sila? Murag mo palagyot, Yans. Oh, kaya nakadungog ko sa kisulti sa igsuon ni nang lukring. Kinsa man, kinsa man? Sinang lukring. Kinsa lokreg? Ay katubang asawa ni Noy Muheng, ay gagaw ni Noy Pidreng. Siyempre drink. Iksoon kong tonyeng, nakakaluwa nga, Pinoy ang usa-usa Amerikano, gani angan sa ilang ikaduha, kay kaluha man no, nga Pinoy, si Manning, Yang Amerikano. collecting. Kinsang maning og collecting. Ay, pariente mo ko na nilukring. Kinsa lagi lokreg? Kailangan kong namatay, bayot. Oh, unyo sa may problema ana, ha? Mukiha sila nako, pakihaa. Kaya tubangon ako sila. Bisag adto pa mag-atubang sa ihawan. Aron ko dili makasinabot, aw maglinuglugay mo sa mga awol ito. Uy, grabe sa di mo yan. Uy, mo naman kag si kamatayon, kusog mga mong. Hilang kayo ka ay utrosa kada. Unya, Yads, last question. Oh, shoot. Unsa may mo plano karon nga murag doon na kayo maabot nga dakong gubat tali sa igsoon ni Lukreng nga mao sinang patring nga puwerte gyud yang sukuan nimo. Ha? Ingon man ganito siya nimo Yads nga ikihad ko na kaniya og mapreso jud kuno ka. Unsay may kasulti ani Yads? Well, good luck. Pagkatay ko tayo, no? Oh, ako pa. Oh, come on. Okay. Ang imong parting words, Yads. Okay, parting words para sa akong mga bashers. Pamina mo kayo ha.
Ay, gud ko ninyo kilabti kay na. Oras kayo kong hilabtan. Aw, moabot ko din ni sa ato ang gubat sa Ukraine o Russia. Timan ina, mga ayaw ko ninyo kunahi. Ay, kung unhin ninyo, kay kung ako rabay unhan, ambot long! Usa ka tuig ito maghuman. Ha, okay, thank you. Oh, wow! Unya yan. Katong ilang ingon nga, lakay kag ba ko kalitok oy. Lakay kag ba. Rabison kuno ka kayo ba. Dako kuno ka kayo kag ba. Kay kasulti mo ato yan. Prueba. Oh, kanindot. Tay para ko tay pasaha. Unsa man imo vlog bayot ni? Vlog ni? Ay, ako man goy boy abunda of sibuyas. Sobo ko diha oy. Kadtos boy abunda bisag upaw to pero gwapo to pero kalayo ra sa taon mo bayuta ka oy. Upaw man tuod ka pero budlat ka. Ako may gisunod ni mong kuan oy. Ako may gisunod na mong biktimaan ni oy. Sige. Nahala. Umalo ka to ang guys. Mga guys, ito kong interview ni Madam Munday. Ang rainan sa mga laog baba. Rainan sa mga bulngarera. Rainan sa rabison ug baba. Ug labaw sa timan, rainan sa kadako ug baba. Wow! Kini si Girl Abundat. No? Thanks. Sang ya bagag gid mong bayuta ka. Mao ba? Unsa day mo day? Gibalitaan ko ron ni Girl Abundat nga bayot ka vlogger. Okay ba nga ambush interview di ito? Asikoto na ni mo. Na kay mga ambus interview ha? Pida. Ya, unsa nga iyang gisulti diyan nimo? Ay da, katuba akong ikalali sa tungusang semana ba katubas ng lokring. Ano naman? Awa na. Siwa na. Patay na. Taro ya oy. Ikay nagpatay? Yabag naman kadiyang ako oy. Ano ko to ako mas angin lani mo? Imo magang ikontrahan to ka usa. Imo mga itong ikalalis. Oh, ako ito kikalalis bitaw. Pero buhi pa to sa pagtaglalis amo oy. Pagyaw pa man ganit to nga ni ulis ila. Uya unsa problema to? Nagtinga na ko no. Usa na lang kawati ang mga pirma. Probida. Oh. Ingnan ko bitaw na sila nga ayoy ko nyug unhi. Ay na malas gid mo. Kung dunay taong balhiboon og dila ako. Aw, abot akong lagos ng balhibos dila na ko ay. Probida sa di mo. Imo sa di itong no. Wa oy, tong lugo taon. Manungod ay kung moingon raman ko nga. Mahintag matarong ng imong naong lokring. Dili lang ang imong ginhawa. Oh, kana ako pagkasulti ana, sa problema ana. Ay, Ginoo taon. Sa problema. Uya daw sa meron sa sinang lokring be. Wa mausap ang naong, ang iya ra ginhawa. Ano man? Isu na ginhawa. Usa? Awa na kabawas na ko Mariano. Ginoo ko ni mo munday. Tungod ato nahitabo nila, may apel ang mga isuon ng lokring taon. Ilang ipapriso yun kuno sa munday, kay iya lagi kuno gitungo. Unya? Unsa man na? Love letter para sa mo sweetheart. Unsa? Pagtarong ba? Ang love letter? Sumon ba, sumon. Naireklamo yung mga asawa. Ipatawag siya sa barangay. Ipadto na, ha? Kay kung dili, mutungay mo asawa, ikihag siya. Ayun na. Unsa mo kuno kaso taon sa mga asawa? Ako tanod na taon ko. Tigato na kong sumo, mao nga atuala na ninyo sa barangay. Mausay mo, sulay mo yun. Ako rin, sula, porbida, sa nang istorya, ha? Asa man kapitan no pamalagi. Huwag diha, unsa man ka, Kaya kiha sila niya, di sila manunga. Gali gusto silang ako mukiha nila. Ay, saan ka nga murag ka girubo si paggot ya, bisag may tao, unsa man ka, na, murag, mauna ni si Patring, ang isuon looking, kinuo ko, kadako ra bang bayhana ni. I don't care. Ay, wako mahadlok anak Mariano. Propida sa nimong istorya ha. Alam mo day, niya siya paingon sa adiri kuyog sumatano do, iisog kig naong ko tanawa. Kanak Mariano, asa din si Ardere? Ako yung pagkatanong parehas matadi tataga din eh. Ma'am, asa yung CR din ni ma'am? Ay, ayaw lang kong pangutan kay dili ko taga barangay. Oh, sorry. Ikaw di ay si si Monday, ako. ang babaeng laog baba, balibo og baba, ug labaw sa tanan dakog baba. Tanaw na tug magsilbi ba na ron? Asa ng kapitan? Kinsay mo say dinhe, kinsa man. Ako rin mo'y muhusay ninyo kay dili katungar sa kapitan. Gibayok. Bangas ka, iba tanong ka niya kay mo sa. Pero lupon ko magabi. Mao ba di? Okay, pahimutang na mo aron mo human na ta. Ron,
ikaw may reklamante, so may reklamo nimo. Iyang gitungo ang akong igsoong babae. Iyang gimalisyon. Ug tungod kay balibuon manig baba, ha? Muna, mabakin ni babayan na balibog baba. Ug kailangan kuno ka nagbaba. Ug labaw sa tanan dako pag yung baba. Unya, ha? Unya, rabison pag yung kuno kaya ning baba. Maunang, namatay yung tao na akong igsoon. Rosa, Ganiha, pagdikan ako. Ug nanugon pa daw sila nga daw pamamatay nga ipapriso ko nun din ako siya kani ikihag ko nun din ako. unsa may iyang namatyan? Wala kang ginhawa. Uy, uy, congratulations. Thank you. Unsa? Condolence di ay, parehar mo kong spilling. Unsa man gid problema ani? Ako nasuko na ko ha, naglagot na ko ha. Day. Ikaw ang yun ay problema. Kay lakay ng baba ni mo, ha? Lakay na rabison pag yun ako. Ako rabisan? Oh. Wes, akong ipamatuod nimo nga wa ko'y rabis. Ay, Ako matuod na wa ko'y rabis. Mamatay ka na babayhan akong paak. Na ako'y rabis, pero di gani sa ato pa wa ko'y rabis. Mao ni ako problema ron. Ate Pres, Bambina, Kuya Gili, Kuya Gulyat. Kay imbis taon gamay ra taon kay problema, iya hinung gidako. Kay bisang ilan siya nga do na siya rabis, mao tong iya lang gipaak po diyan kontra. O kung mamatay ko no, naa siya rabis. O kung wa, di mamatay ang iyang kontra, wa siya rabis. Sakto na iyang gimo ha, Ate Pres, Bambina. Kaligi bayan na lagi pero gaba. Mao ni ako problema ron, unsa may buhaton ako. Mamisamot man taon ni hinuon kadako among kaso. Bam, naa ba na sa Bible ang nairabis? Palihog, nabagi ko ninyo, be. Unsa man, kung kaboy pasultihon, Mariano. Hi, morning, friends! Ma'am, good morning! Sa tanang mga tao po. Morning, Lord. Thank you, Lord, sa tanan. Mama Mary, salamat sa tanang mga pagampo ba. O sa tanang mga tao inom sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Thank you, gyud kayo ninyong tanan. Salamat, gyud kayo. Ate Pres! Okay, og ako pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ug Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas ug sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maugyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto. Maugyapon ni gabi sa di pa ka mo kaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong na problema, bahin sa kidney o UTI. Ayaw na magkapalaka, or kahadlok ana tungod kay dunanay, makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong gibati, bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alay sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan mga kaigsunan nga bigamit sa ato ang Said Liniment Oil. Thank you, gyud kayo. Kamu ang naghimo number 1 sa ato ang Said Liniment Oil nga tinuod mo tabang sa ato ang mga problema sa kalawatan. Padungot, pamahol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos sa kabataan. Ilikay pagyutan sa dinggi kon mga haplas og mo gamit na sa ato ang Said Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba ko igili? Basta butika ra gyud, mga igsoon. Butika ra kita mapalit sa atong Said Liniment Oil, Gams. Oo. Dili kita mapatakag palit-palit at hintala na nas gawas. Kaya ang tinuod yun, Gams, ato gina sa butika ra gina ang Said Liniment Oil, mga igsoon. Wa gina luka-luka nas gawas. Sa butika ra gina ang atong mapalit nga Said Liniment Oil nga epektibo kayo sa atong mga sakit-sakit sa mga panit, Gams. Kanan, basta Said Liniment Oil. Butika ra gina. Og di gali mga igsoon, arita sa Facebook, bisitahin ninyo ang page sa Said Marketing. Ni-type ninyo ang Panyawan Herbals, mga igsoon.
Nya, kayo kalimot ka atong i-like ang page tayo mga igso. O nya makita dito na ng mga genuine seed marketing products. O ang mga panyawan products sa seed marketing, no? Mapalit po na to sa Shopee. Sa ato pa, Shopee lang. Tas butika, Shopee lang tagams. Shopee lang. Butika, Shopee. Kaya ato kapalit tido dito mga igso na. Ayaw mo kalimot ha. Ig-adton nyo trabahoan sa iyong mga ligo gamit ang Sense Celebrity ko si Kibiori. So, kung kaya nga itong mga sangkap ninyo, doon nagkatay glutathione o papaya extract, doon nagkatay natural moisturizer. So, ang atong panit pang pabiling na younger looking o kuntis artista. Manalitan sa naglulit. Katol-katolan inyong lawal, ay inyong mga panit, inyong mga dry skin, tanaw ni mo murag nagkunot-kunot sa bani. Manabal kita sa Sense Celebrity ko si Kibiori. So, papanos mo na ko. I-inquire naman nyo sa butika. Yung man ang nagsuroy-suroy. Sense Celebrity ko si Kibiori. So, gikan kanisa sa marketing. Okay, salamat kay Bob. Ate Pres! Okay, ang sentro na ito ka dawa. Si Dudong Mariano, Ate Pres. Mariano. Simple raman yung kaning problema, Ate Problema? Pres. Kay kanang iyahang asawa nga burara kay baba ba. Grabe kayo niya, daghan kay kontra, makita niya. Lain pa siya, Ate Pres, kay og makatungo siya, kay laako no kayong baba, og na siya tunguhon nga tao. Umbat tayo magyud, Ate Pres? Matinuod. Matinuod man. Mao ba? Oh, kuyo kay bayana. Mao nila problema, naabot sila barangay kay ang usa taon sinang lukring taon. Iyang gitungo nga mao na tinuod ng batay yun natin. Pero mo ginakiya sila. Karon gipasang ilam siyang nairabis. Kay rabison lagi kuno baba. Ang katong napasangil, gipaak niya natin pres. Yeah. Gingna niya nga, og na ako'y rabis, mamatay gali ka kana. Tinuod nga, na ako'y rabis, pero gwa ako'y rabis, di ka mamatay. Ako na niya. Samot ka problema. Mao ni Katong yung problema. pagpaak mo, ito yung makapaako ano ya? Oh, pero- Daot. Ang tanong tao, Ate Pres, di ba na may rabis yun? Kuno. No, kuno mo, insulti. Pero di lang makapatay. Pero Siguro. grabe ang mananap. Mas grabe ang mananap, labi na mga iring ilaga. Mas grabe na rabis. Unya, ang utana lagi siya, Bam, na ba babasa sa Bible nga, na rabis? O saan ko no, Bam, na ba, Bam? Be, tanaw na to. Kadiyot sa akin, naging ubit niyo gulat nga kanang tao na ay rabies, magmakapakang tao na ay rabies, kana din mag lips to lips. Dili na ko yung sa rabies. Mauna. Uy. Ha? Ano, wag na mga to sa iyahang mga uno, sa iyang mga dugo, tanan, wa. Malamoy, mananiyayapon ba? Ang rabis ba mo, ana na siya, kung, bisan pag, kana di ay nga, ako sa una, katong bata pa ko, sige, biya ko, matugo, Ate Pres, tilaan biya akong baba sa itoy, ang mga tilaan kong baon, huwag ka maunsa, pero paakon ka, mo ato sa imong dugo, ang rabis, mao na, mao na, kuya. Ang kanang kuan, ang kanang eksakto tong kingon ako sa akong amigo Goliath. Nga pananglitan ko no og kanang mo gamit ko sa ako mga project or mga operation in ang punga tapos naa kay luas dili siya pwede kay open one. Di ba? Tino na. Kana mo ni. Nya nakabasa sa kusa sa health book at Usa ba? press. Okay. Gingon dito nga kissing on lips shortens your life. Oo nga naman. Kahit kung na ako ni sakit ang tao, nabaka siya Ay, sakit, ay hipa, travel man kuno sa saliva, nabaka masakwan. Wow. Dati nga li, og nay sakit. Pero ang akong lula, Ate Pres. Lula na ko ha, katong usa na ko ka lula, dili lula katong si Lula Kirin ako. Tung usa na ko ka lula. Nga naman. Lubintang iyang edad sa kululo, Ate Pres. Ang akong lula, 85, sula mo man sila mayo. Oo nga, okay naman. Okay naman, hindi ko ito nga makapabubo sa kinabuhi. Kanang istorya ra. Kuha na lang. Okay, o dyan, Bam. Isa rabis, mi. Ang kaning ako, Wag ini sa Cairo, Babina. ang kaning kini, daang rabis, daang tanan. Okay, data. Mateo 23, versikulo 12, ug Lucas 14, versikulo 11. Kadtong magpataas ay ang kaugalingon ipaubos. Kung magpaubos yung kaugalingon ipataas. Magpataas. Dani tanan, rabis, laway, pinakan, tanan, sinultihan ng ngila, tanan. Oh. Sir, ingnan ni mong asawa nga, iyama kang ipaa, kay iyahang itistingan ug naabay sa rabis. Ingnon dang po nga, sige makapaak sa kay isog magul siya. Unyag mo wala yung ipon, mapangal, makapaak pa di siya. Oh, importante nga kana nga ang imo siyang may mayan nga imiter lamang ang iyang kinaiya dili lang siya mo flare up dayon sakto ba na ug ana sa press mo flare up dayon Mo deep sigh. mo barking dayon Oh, barking. tungod kay kanang gingon lagi dire nga ang magpataas na may panultihon sa kakaraanan Goliath at press gili nga gingon nga may lagi og pirmi kang piskay og lawas. O sa kuya gili. Steady will. Spinning wheel. What? Unsa? Goes up,
Yes. Nakadungog sa kuha na gel kanang matin dito may og kanang mga gay pageant. Ang tubag ko sa ina sa mga kanang na-question nga nana mo tubag tungod sa candidate nga siya. Life is like a spinning wheel. Sometimes we're up and sometimes we're down. Mabitaw na gingoy ba Django? Gulong ng pala. Mabitaw na gingoy ba Django? Nga kinabuhi sama sa kaligid. Amaw na siya. Okay. Lain po itong isang lingkong pag-ibig at tiples. Lain po to. Pari na po oy, kinapon ng uyab, gibuhagan dayon pa oras. O yan, katong ibalita ka, Torre. Isang gabi ang pag-ibig. Unsa man to? Ako to gidakop ko. Doon sa barko nagkauyab ipadakop. O, dito isang linggo, isang gabi ang pag-ibig. Balik ta. Balik ta. Ang atong sinder, kisa tinga niya, si Mateo, si Mariano. Don Mariano mangan sa kong lolo. Kanang ang istoryahe lang na yung mga asawa nga kanang kalma-kalma lang siya gamay. Kaya inuntang po nga karon makapaak pa siya, kumpleto pa man siya ngipon. Uro yung papangag na yung ngipon. O di ba, postiso, sa bang postiso, depende sa klase, na yung mabuak. Sa bang postiso, depende sa klase, na yung mabuak, katong baratuhon. O, yung sige sa pamaak. Makapaak na yung wala na singipon. Ang mga yung gidaana nga Ang may asawa ba mo? mga lagi nga, kung ano yung mga asawa, pag istoryahe nga, kinanglan, kanang, dili kay sa magpalabig pataas, dili sa magpalabig singka, magpalabig paningka. Kay, sa katigwangan pa naman nga, may lagi pero nagpis kay atong lawas. Bitaw. Kung kita niya mo masakit, kuha ang tagtingog, kung sa pa may atong isingka. Tao na diha. No? Ay, Munday, ayaw taon palabi Inday Munday. Kay lisod yung kay na Inday Munday. Muna pa kayo sakit yan. Pero katong ako ang nakita ko liat, dili man siya mo pataas yung tingog. Pero, ha? Usa man? Mo okra. Oo, mo sa kanagating tuluman nun. Kuna ko ang puzzle, tihon.